Tulo ka mga butang ato ang mahibala karon, mahitungod kung kinsa ang Dios sa panahon sa mga kalisdanan, mga pagsulay, mga pagtintal sa kinabuhi sa mga Kristohanon. O diri nato makita sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 12 paingon sa 18. Ang pangutana, kinsa man ang Dios sa panahon sa mga pagsulay ug kalisdanan sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Dili ta magdugay, number 1, ang Dios matinabangon ug mutabang siya sa iyang kaanakan sa panahon sa mga pagsulay ug pagtintal. So basahon ako diri sa 12. Ingon pa diri, bulahan ang tawo nga mobarog taliwala sa mga pagtintal kay sa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. So ang kinabuhi nga ato ang makita diri giganti sa Dios sa mga tawo nga nahigugma kaniya. Ug ato nga nahibaluan kinsa man tong mga tawo nga nahigugma kang Kristo Jesus. Mauto sila ang tawo nga mitsalig, mituo kang Kristo Jesus nga maoy ilang manluluwas, nga mao lamang ang makaluwas sa ilaha nga kinabuhi. Ug tungod niya na maangkon nila ang kaluwasan, maangkon nila ang kinabuhi nga gisaad sa Dios. Ug tungod kinaangkon man nila ang kinabuhi nga gisaad sa Dios, mao ni ang klase nga mga tawo nga bisan unsa man ang kalisdanan, mga pagsulay, mga pagtintal nga moabot sa ilaha nga kinabuhi, makasugakod na sila, makabarog na sila, makayan nila, mudaog sila, dili tungod sa ilang kaugalingon but tungod sa tabang sa ato ang Ginoo. Kay ang Dios matidnabangon na siya kaayo ug tabangan niya ang ihang mga kaanakan panahon sa mga kalisdanan. Saad na sa Ginoo nga kayahon nato ang mga pagsulay sa ato ang kinabuhi tungod tabangan ta niya. Ug tungod kay tabangan man ta sa Ginoo luyo sa mga pagsulay, ingon pa diri, bulahan ang tawo nga mubarog taliwala sa mga pagtintal. So buot pasabot mga Kristohanon, bisan unsa man ang mga pagtintal nga moabot sa ato nga kinabuhi, makabarog kita tungod sa Ginoo. Tungod sa Ginoo kita ang pinakamalipayon nga tawo sa tibuok kalibutan taliwala sa mga kalisdanan kagul-anan sa ato nga kinabuhi tungod kay iya nata sa Ginoo, tungod kay ang ato nga kalipay dinha sa Dios, dinha sa Ginoo, no? Dili sa mga tawo nga nasa atuang palibot, sa mga butang nga nasa kalibutan. Ang atuang kalipay diha lamang sa Ginoo, nga bisan pag mawala kini nga mga tawo sa atuang kinabuhi, nga bisan pa kini nga mga butang mawala, no, sa atoa, and then bisan pa nga atuang lawas maabot nga nay mga sakit kabugaton, wala na sa atoa, nagapadayon kita sa pag-alagad kay atuang kalipay naa sa Dios. Okay, so ikaduha, ang Dios matarong ug dili siya mutugot sa mga pagsulay aron ka makabuhat og dautan, aron ka makabuhat og sala at tubangan sa Dios. Kay usahay na yung mga tao nga kanang kung matintal sila, kung makabuhat sila og sala, justify nila ilahang kaugalingon. Mingon dayon sila tubangan sa Ginoo, Lord, imong manggong gihatag sa ako kini nga kabug-aton, kini nga kalisdanan, gitugot man gud nimo Ginoo nga natintal ko, mo nang natintal ko. Napoy mga tawo nga tungod kay grabe nga kalisdanan kabugaton, nga ilang na-experiencehan, nagarebilde sila sa Ginoo, tungod niya na nagabuhat sila og dautan. So mingon dai sila, poslan man nga tugot ni sa ako, sige magbuhat na lang ko og sala. Pero mga Kristohanon, timanik kini, ang Dios matarong, ang Dios matarong, ang Dios matarong, ug wala siya nagahatag og mga pagtintal sa imuha, mga kalisdanan, mga pagsulay sa imong kinabuhi aron ka makasala. So, kung makabuhat man ka og sala, dili na tungod sa Dios, tungod na sa imuha. Kay maogyod ka, ikaw gyud na, maogyod na ang naa sa imuhang hunahuna og kasing-kasing. Ang pagbuhat og sala, wala lang kay pagkakataon nga makabuhat, tungod kay wala pa man miabot ang pagtintal, wala pa man miabot ang mga kalisdanan, kagul-anan sa imuhang kinabuhi. Muunang sa dihang miabot na ang mga kalisdanan, mga pagsulay, mga pagtintal, nakabuhat ka kay maogyod ka. Muuna ang sala naa na imuhan nang ginahuna-huna og naa na sa imuha nga kasing-kasing. So mo nang giingon diri sa 13 paingon sa 15, kung ang usa ka tawo tintalon dili siya angay moingon kining tentasyon gikan sa Dios, kay ang Dios dili man
matintal sa pagbuhat og daotan ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa apan moabot ang tentasyon kun ang tawo hayluon og danihon sa daotan niyang tinguha. Usbon nako mga Kristohanon, ang Dios matarong. Kung nakabuhat man ka og sala, imo na dili na gikan sa iyaha. Ikatulo, ang Dios maayo ug motugot siya og mga pagsulay para sa atong kaayuhan. So mubasa ko diri sa 16. Ngayon pa diri, minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. So ayaw kamo palimbong kay usahay sa mga pagsulay nga maabot sa ato ang kinabuhi na mga tao nga naga-persecute sa ato nagaluto sa ato nga magaingon tungod man nagsunod ka sa Ginoo. Tanawa hinoon nga nagbatinumanon ka nganong naglisod naman hinoon ka sa dihang nisulod ka na nga simbahan nga nagatudlo sa kaluwasan lamang diha kang Jesus Christ. Tanawa ang imong kinabuhi gimalas na hinoon ka. So dili kita palimbong mga Kristohanon. So ingon pa diri sa 17, ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa nagikan sa langit. So kung basahon nato ang context sa 12 to 18 nagahisgot na sa pagtintal ug pagsulay. So buot pasabot diri ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. So ang gasa nga maayo nagikan sa Dios, ug kun moabot man sa tuwa nga kinabuhi ang kalisdanan, ang mga pagsulay kung gihatag na sa Ginoo sa atoa, iya kana nga gasa og tungod kay gasa na niya para na sa atoa nga kaayuhan. Kay maayo ang Ginoo dili siya muhatag pagsulay sa atoa nga makadaot kun dili para ni sa atoa nga kaayuhan. Munang ingon pa diri ipadayon nato, dili gayud siya mausab o magpakita glandong sa pagkausab. So ang Ginoo dili mausab. Kinsa man ang Ginoo maayo. Kung maayo siya kaniadto, maayo siya karon, maayo pud siya sa umaabot, dili na siya mausab bisan sa imuhang mga pagsulay, mga kagulanan. Ang Ginoo magapabili na siya nga maayo, ang tao ang dili, no? And then dira sa 18, sa iyang pagbuot gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamaturan. So nindot kayo ato nga pasalamatan, pinaagi di ay sa pagbuot sa Dios. Dili sa ato ang kaugalingon, gihimo kita niya nga iyang anak. Pinaagi sa pulong sa kamatuoran, pulong sa Dios, pulong sa kaluwasan, mensahe sa kaluwasan. And then, ingon pa diri, padayon na to, aron sa tanan niyang binuhat, may sama kita sa unang mga abot. Maingon tag unang mga abot sa Old Testament, no, ang unang abot sa ilahang uma, sa ilahang kahayupan, sa ilahang mga negosyo, ilaha kanang halad sa Ginoo. So mga kaigsunan, giluwas kita sa Dios, ingon pa dira, may sama kita sa unang mga bunga. Buot pasabot giluwas kita sa Dios aron ihalad ang atong kaugalingon diha kaniya timan mga Kristohanon. Wala na ka nagakinabuhi sa imong kaugalingon kundi nagakinabuhi na ka kang Kristo Jesus nga namatay sa cross aron ka makaangkon og kaluwasan. Mao nang panahon man sa kalipay, panahon man sa kagul-anan, panahon man sa mga pagsulay, panahon man sa mga pagtintal, ihalad ang imo nga kinabuhi diha sa Ginoo nga dili ka bulingan ug daotan. Ang Dios magapanalangin sa ato nga tanan, salamat sa iyang pulong, dalaygon ang Dios ang himaya og dungog dinha lamang kaniya, ug ang Dios magapanalangin kanato nga tanan.